Oy, kumusta? Ako si Paison. Ug ako si Brianna. Nalipay ming mo-welcome ninyo sa atong labing-unang higala nga adto sa higala. Kalihokan nga para lang sa kabataan. Oo, malingaw kita karon sa pagpanganta. Pagbisita sa laing parte sa kalibutan, ug makalingaw nga kalihukan. Magdula pa gani kita og mga bato. Maminausap kita og mga mensahe gikan ni Elder Ulysses Suarez sa Quorum sa Napulog, duha ka mga apostoles sa kinatibuk-ang kapanguluhan sa primary ug si Propeta, si Presidente Russell M. Nelson. Kaming duha din himura og inyong mga giya. Sa pagsugod, ang atong higalang si Grant mohatag sa pangbukas nga pagampo. Dear Heavenly Father, we're grateful for this Langit day. ng Amahan, Please welcome magpasalamat mi karong adlaw. Panalingin niming tanan nga mabati namo ang espiritu karon. Pag ang among madungog tinuod, ug maglingaw, ug makat-on mi sa mga kalihukan nga among himuon. Sa ngalan ni Jesucristo, Amen. Salamat, Grant. Sige, ang musika nindot nga paagi sa pagkat-on sa Ebanghelyo ni Hesukristo o ganahan ta sa panahon sa pagpanganta. Doon na kita'y pangbukas nga awit o gusto namong moapil mo sa pagkanta, kini ang ako, anak sa Dios. Samtang mo tanaw og manganta mo uban namo, pila kalain-laing mga bata ang inyong makita. Ganahan ko, ana. Pila ka bata ang inyong nakit-an, Payson? Nawagtang ko pag 27, apan pwede kong mutanaw og usab. Importante og mensahe kana nga awit. Tungod mga anak kita sa Dios, dili gayud kita mag-inusara, bisan kon maoy atong gibati. Ang langit mong amahan, nagmahal ug nagbantay nato. Oo, ug makadangop ta sa Dios sa nindot lisod nga panahon, pinaagi sa pagampo kaniya. Magbasa ta og kasulatan bahit sa pagampo. Maayo! Kung gusto mo, huno nga ang video ug kuhaa ang inyong mga kasulatan ug dungan sa pagbasa. Naa sa doktrina ug mga pakigsaad, section 19, versikulo 38. Tiara, pagampo sa kanunay, ug ako mabubuo sa akong espiritu diha kanimo, ug dagan ng imong panalangin. Oo, gani labaw pa sa mga bahandi sa kalibutan nga imong naangkon. Ganahan ko, ana. Nalipay gyud ko nga makaampo ko kada adlaw ug ang Espiritu Santo makauban nako. Si Jesus nag-ampo sab sa langit nung amahan. Mutan-aw ta og video bahin ani. Sa wala pa buhata ang yuta, nagpuyota sa langit uban sa atong langit ng ginikanan ug sa atong magulang si Jesus. Malipayon ta ug gimahal nato pag-ayo ang usag-usa.
Usa ka adlaw ang langit ng amahan misulting nga magbuwat siya og yuta nga kapuy-an nato. Nasayod siya nga usahay dili ta mutuman sa iyang mga sugo samtang aniya ta sa yuta. Magkinahanglan ta og manluluwas nga mutabang nga makabalik ta niya. Ang langit ng amahan mipili ni Jesus nga mahimo natong manluluwas. Sa dihang mianhi si Jesus sa yuta, gipakita niya ang saktong paagi sa pagpuyo. Mitabang siya sa mga tawo. Mitudlo siya nila nga mohigugma sa usag-usa. Siya mitudlo nga kinahanglan kitang magampo sa langit ng amahan. Makapasalamat ta sa Dios sa unsay naan nato. Makapangayo ta sa atong gikinahanglan. Makaampo ta sa pagpasaylo sa uban. Makapangayo ta og pasaylo sa Dios. Makaampo ta sa paghimo og maayong mga pagpili. Pwede ako mahisama kang Jesus. Makaampo ko sa nga langit ng amahan kada adlaw. Sige, karon panahon na sa atong unang kalihokan. Pagkat-on patabahin sa pag-ampo, pinaagi sa pag-drawing. Para ani nga kalihukan, magkinahanglan mo og papel o ika-drawing. Kung pwede, pagkuha og papel. Ug moadto ta sa craft room. Kuyog ta. Okay, mauna ni. Dili ba nindot? Nindot kaayo. Andam namong mag-drawing. Magpatabang ta ni Hadley ug sayang papa, si Rob. Hi, Brianna. Hi, Payson. Welcome sa atong friend-to-friend nga kalihukan. Nagpasalamat mi nga naamo diri. Sige. Nalipay po mi nga nami din hinaot nga naghinam-hinam mo og sundon mi ninyo. Na kay gamit nga pang drawing? Mugamit og mga marker apan pwede ra mo mugamit og bisan unsa sa balay magkinahanglan po mo og. Papel o bisan unsang i-color. Sige, andam na. Oo. Magdrawing ta og bata nga nagampo og atong himuong nindot og sayon. Mugamit ta og mga porma, muuna ta og himo og lingin para sa ulo sa bata. Magsunod ta dinhi duol sa ibabaw sa papel og maghimo ta og dakong lingin. Dako kaayo no. Oo, dili ra sobra kadako. Maayo, padayon lang. Nahimo nimo. Karon atong drawingon ang lawas, magdrawing ta og duha ka linya paubos gikan sa lingin. Ang usa ingon ani ug ang usa mo paubos gikan dinhi. Mao kana. Karon atong isumpay ang ubos ni anang duha ka linya. Sunod atong drawingon ang ubos sa sinina. Mudrawing ta og gamayng pahandag nga linya padulong sa ubos sa porma ug drawingon nato ang iyang tiil nga may gawas luyo niini. Gamayng kurba nga pagawas dayon pabalik. Unya mo drawing ta og laing kurba para sa pikas tiil. Kay nagluhod siya. Oh, nagluhod sila. Karon atong drawingon ang iyang kamot ug atong drawingon nga musaka, mutuyok, dayon mo balik paubos. Drawingon sab nato ang tumoy sa iyang mangas ug mudrawing ta og laing kurba sama sa atong gibuhat sa tiil. Apan para sa mga bukton o mga kamot. Ug mudrawing pud ta og gamayng linya para sa mangas. Maayo, karon atong drawingon ang iyang nawong. Mudrawing ta og gamayng ilong dinhi, gamayng kurba, gamayng ilong. Karon atong drawingon ang iyang mga mata o gamay nga kurba ingon ani. Kay nagpiyong ang iyang mata. Oh, pwede pud ka mudungan og mga pilok. Babae nga bersyon ang imuha. Oo. Laki ang ako cute kaayo na. Salamat. Atong drawingan og gamayng pahiyom kay nindot ang akong bation kun magampo. Ako sad. Pwede pud ta mo drawing og linya sa aping. Karon mo drawing ta og dunggan. Mo drawing ta og kurba nga murag lingin pero dili magsumpay. Magdrawing ta gamay nga kurba sa sulod sa iyang dunggan. Perpekto. Okay, karon pwede na natong drawingon ang iyang buhok. O kining makalingaw kay mahimo nimo usbon binsan unsaon nimo gusto. Mahimo nimo idugang Kalkag nga buhok. kalkag nga buhok o tingali pagmataran nimo sa buntag ug ang imong buhok nga kalkag. Pwede kang mo drawing og tulid nga buhok, pwede pod nga kulot, mo drawing ko og Taas nga buhok.
Oh, pwede ka mo drawing og taas o mubo nga buhok. Mo drawing ko og gamayng kurba sa maani, mo drawing ko og kulot nga buhok. Ganahan ka nga mo drawing ko og tulid nga buhok sa imuha aron lang malahi. Ingon ana. Makadrawing ta og dungag nga mga kurba luyo sa dunggan ug isumpay sa luyo sa iyang ulo. Sakto na. Okay, ang akong kurba migawas sa lingin. Magdrawing ko og gamay nga pinabarog nga buhok sa atubangan. Ganahan kang mudungag og mga detalye sa imong buhok? Oo, mag-drawing kong ponytail. Oh, maayo. Oo, gipang ko. Oh, gipangko. Oh, nindot na. Ganahan ko ana. Oy, cute kaayo. Pwede pod kang mudungag, butangi pod kaha og gamayng bulak ang iyang buhok. Ganahan ko. Pwede pa kang mudungag og mga detalye sa imong drawing sama sa background, unsa kahay mo drawing nila sa ilang background. Tingali higdanan? Oh, bitaw. Kung mag-ampo ka sa imong kwarto tingali sa buntag o gabi, pwedeng naay bintana ug makadrawing ka og adlaw. O bulan? O bulan kung nag-ampo ka sa gabi. Oo. Ganahan ko nga atong duha ka drawing lahi og gamay. Oo, dili kinahanglan parehas gyud. Dili bitaw. Kumustahon nato kadali si Brianna og Payson. Oo, kamusta ang inyong mga drawing? Mao niyang ako Og maoni ang ako, makalingaw kaayo. Wow, nindot kayo ang inyong mga drawing. Mayo imong nahimo. Bitaw. Okay, magpadayon ta sa atong mga drawing. Ug ang sudod nga lakang. Kolora na. Oo, marker ang among gamiton sa pag-color. Pero pwede ra bisan unsa ang inyong gamiton sama sa crayon. Pwede gani ninyong ipintal ang inyong drawing. O mga color nga lapis. Hoy, mga colored pencil, nindot na. Pwede pod ninyong koloran ang inyong drawing bisan unsay inyong gusto. Dark brown ang akong gamiton sa buhok. O unsay imong gamiton para sa buhok. Yellow. Yellow. Para sa bulaw. Nindot jud kayo na. Hadley appear. Nindot kayo ang imong pagdrawing sa cute nga gamayng babae nga nag-ampo. Nindot po ang imuha. Oy, salamat. Gipaspasan namo ito nga parte pero tima ni nga pwede ran mong magdugay sa pag-color sa inyong mga drawing. Pwede pod ninyong dungangan og nindot nga background. Hinaot na lingaw mo sa pagdrawing sa inyong mga bata nga nagampo. Oo, hinaot nga nalingaw mo og sigurado nga nindot ang resulta sa inyong mga drawing og magkita taw niya. Makalingaw to. Salamat sa tabang nga makat-on mi sa pagdrawing. Rob of Hardly. Ibutang ko ni duol sa akong katre aron makahinumdum ko nga magampo kada adlaw. Atong himat-maton ron ng usa ka higala nga dunay kasinatian sa pag-ampo alang sa tabang. Nagpuyo siya sa Tahiti. Sige, adto na ta. Sige, atong pangitaon ng Tahiti. Diara sa tunga-tunga sa dagat Pasipiko. Init siguro na diha. Murag dili sakto ang atong gisulob. Mag-ilis ta, Payson. Murag dunay kulang. Oo, mas maayo na. Karon andam na ta. Hi, Rahi! Bonjour, welcome sa Tahiti. Nalipay ko makita ta. Nindot kaayong yung isla. Okay ra nga among ipangbit ang imong istorya? Oo, pwede yun lang. Maona ni. Ganahan si Rahi nga mobisita sa yang lola, si Mami. Samtang didto, magdula siya sa baybayon og mangisda sa limaw. Mukaon siya og mangga og saging gikan sa punuan. Mga tuig ang milabay, nahimamat niya ang mga higalan ni Mami nga si Kali og Mia. Kada buntag si Ray-Ari og Mami dungan mo basa sa basahon ni Mormon. Si Kali og Mia misugod sa pag-apil nila. Mitabang si Ray-Ari sa pagsabot sa kasulatan aron sa iyon masabtan. Nakadayeg si Kali ni Ray-Ari sa mga kasulatan. Ganahan si Rahi nga motabang kang kali sa pagpangisda. Usa ka adlaw si Rahi miingon, mag-ampun ta nga mahimong luwas og daghang makuha nga isda. Ni anang adlaw si Kali nakakuha og mas daghang isda kaysa kaniadto. Nakahukom si Kali nga mag-ampo kanunay sa dili pamangisda. Nangamdam si Ray-Ari sa pagbunyag. Gisultihan niya si Kali ni ini. Dahil ng mga misyonaryo mitudlo ni Kali og Mia og dugang sa mahitungod sa ebanghelyo. Sa dihang gibunyagan si Kali og Mia, mitambong si Ray-Ari. Nalipay kaayo siya nga si Kali og Mia gustong mosunod sa himplo ni Jesus. Sa miaging Desyembre, si Kali ug Mia nasilyo sa Tahiti Temple.
ug mikuyog si Rahi sa pagsaulog. Ang ehemplo ni Raya Ari nagpakita nato unsay atong mabuhat sa pag-umad og panagigala ug pagtabang sa uban nga makaila sa manluluwas. Raya Ari, nindot to nga kasinatian. Maog yun! Sunod mo anhami sa Tahiti, aron maglingaw-lingaw uban nimo sa baybayon. Okay ra ba na? Oo, sige, kita na lang ta. Bye! Maayo to nga si Ray nag-ampo alang sa tabang sa pagpangisda. Ug ganahan ko nga mitabang siya sa yang higala nga magkat-on ni Jesus. Kabalo ka, makabuhat pod ta ana, makaampo ta kon magkinahanglan ta og tabang ug makasulti ta sa atong mga higala bahay ni Kinsa Jesus. ang inyong masultihan bahin ni Jesus? Isulat ang ilang ngalan ug pangayo ug tabang sa langit nung amahan. Ang higala nga magasin do na pay ikapuno sa story ni Ray, do na pod niluna nga masulatan nimo sa ngalan sa tao nga gusto nimong sultihan bahay ni Jesus. Tanawan niya. Well, that was fun, but I think we better head back. Ilis og si Nina. Sige, andam na mo sa laing awit? Atong kantahon ang mukuyog ko ni Jesus. Pwede pud mong mukanta. Jesus walked in wisdom. Jesus grew in truth. He showed love to God and man well in his youth. Jesus wants to guide me. Jesus shows the way, calling me to come and walk with him each day. As I walk with Jesus to my home above, he will bless me with his spirit and fill me with his love. Change my heart forever and help me clearly see. I will walk with Jesus and he will walk with me. I can grow like Jesus. I will try each day, promising to walk his path and there to stay. Standing by my Savior, safe within his care. Step by step I'll follow and his love I'll share. As I walk with Jesus to my home above, he will bless me with his spirit and fill me with his love. Change my heart forever and help me clearly see. I will walk with Jesus and he will walk with me. I will trust in Jesus. I will hear his call. He will never leave me even when I fall. Jesus gives me power, lives and comforts me, helping me to live and grow eternally. As I walk with Jesus to my home above, he will bless me with his spirit and fill me with his love. Change my heart forever and help me clearly see. I will walk with Jesus and he will walk with me. Nindot kayo to. Salamat sa nanganta, si David ug Sophia. Ug salamat Nora sa pagtukar sa piano. Ganahan ko sa mensahe ato nga kanta. Usa ka paagi sa pagkuyog kang Jesus mao ang paghimo ug mga saad sa langit nung amahan sama sa atong gibuhat sa bunyag. Ang uban ninyo nabunyagan na ug ang uban hapit na. Bunyagan ko karong tuiga. Naghinam-hinam ko. Atong tun-an sa dihang gibunyagan ang manluluwas. Si Juan Bautista, usa ka bantugan nga propeta, mitudlo siya sa katawhan sa paghinulsol og mibunyag kanila. Usa ka adlaw, si Juan nagbunyag og mga tawo sa suba sa Jordan. Si Jesus biabot og mihangyo kang Juan sa pagbunyag kaniya.
Si Juan, nasayod nga si Jesus, walay bisan unsa nga sala. Ngano nga gusto ni Jesus nga mabunyagan. Niingon si Jesus nga kinahanglan siyang mutuman sa tanang mga sugo. Ang pagpabunyag usa ka sugo. Human gibunyagan ni Juan si Jesus, usa ka salampati miabot sa pagpakita nga ang Espiritu Santo tuwa didto. Ang tingog sa langit ng Amahan nadungog gikan sa langit nga nag-ingon, kini ang akong hinigugmang anak kinsa ako nahimuot. Makasunod kita sa mga sugo o makapili nga mapagbunyag. Sama ni Jesus, dayon mahimo kitag kumpirmahan og makadawat usab sa gasa sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mahimong maguban nako kanunay. Siya makagiya, makahupay og makatabang nako sa pagsunod kang Jesus kada adlaw. Sige, mahinamon ko sa sunod nga parte. Ang atong mga field reporter si Thomas ug Abby makigistorya sa special kaayo nga bisita. Sugdi na. Salamat! Naami sa puno ang buhatan. Makigistorya mi ni Elder Ulysses Suarez sa quorum sa napulog duha ka mga apostoles. Mga tanami niya bahin sa mga saad nga atong himuon kung magbunyagan ta. Sige Abby, ato na ta. Okay. Kumusta Abi ug Tomas? Sulod og lingkod diri sa opisina. Okay. Salamat sa pag-anhi. Nindot nga makita ta. Ug salamat sa pagsulo og maskara. Tungod kay lagyo ra ta sa usag-usa, pwede ra ninyong tangtangon aron makadungog ta og klaro kayo. Maayo. Maayo. Karon, nganong naamo diri sa akong opisina? Sama sa imong nasayran, kami dunay sibya alang sa kabataan sa simbahan. Ug doon na kami pangutana nimo. Maayo ka na. Sige padayon. Tagiskot mi bahin sa bunyag. Nasayod takod bunyagan. Mahimo ta og mga saad, mga pakigsaad ngadto sa Ang Dios. uban namo nakahimo na ni ana nga mga pakigsaad ug ang uban hapit na. Unsay imong matambag namo bahin sa pagtuman nini nga mga saad? Ganahan ko mutubag ana nga pangutana. Gamit ang istorya. Sa dihang 11 anyos pa ko gani, doon ako'y manggamayng higala nga mutabang nako. Batang Ulysses. Naa ka diha? Hello Elder Suarez. Mga bata, ako kini sa dihang 11 anyos pa ko. Ulysses, timbaya ang akong bagong mga higala, si Abby ug Thomas. Hello. Hi, Ulysses! Uy, Ulysses, pwede ko nimong tabakan sa pag-istorya? Bahay na po sa atong kwarta. Mauna, sige. Sa dihang ako sama ninyo, naa sa primary. Ang akong bishop bidapit kanako sa iyang opisina aron makigistorya. Misulti siya nako bahin sa pagtuman sa mga saad nga akong gihimo sa langit tong Amahan. Dihang nabunyagan ko pipila ka tuig na ang milabay. Misulti sab siya nako sa kaimportante sa pagtuman sa mga sugo o sa pagkahimong matinuorong kanunay ngadto sa Dios o sa ubang tao. Dayon mitutok siya nako og miingon, Ulysses, kung buhaton nimo ang atong gistoryahan, mapadalanginan ang imong kinabuhi og mas maandam ka sa pagserbisyo og misyon sa umaabot. Nakalitan ko kay 11 anyos pa lang ako, apan sukad ato. Kanunay akong nahinumduman ang mga pulong ni Bishop. Usa ka adlaw nagatubang ko og hagit. Gihatagan ko ni mama og kwarta og ipapalit ko og prutas tuol sa tindahan. Pagpauli na ako gikan sa tindahan, mitanaw ko sa kwarta og nga akong gikuptan. Nakita na ko nga mas midaghan ang akong kwarta. Ang tigulang nga mabahay nga nagbantay na sayo og sobra ang gisukli nga rin ako. Samtang kuryoso ko nga naghihap sa kwarta, misulay si Satanas sa pagkuminsir nako nga akong taguan ang kwarta. Nagunahon ako nga ang saktong sukli lang ang akong ihatag ni mama. Dayon nga akong taguan ang sobra aron maggasto sa unsang akong gasto. Pero nakahinumdum ko sa gitudlo sa akong bishop. Nasayod ko nga aron matuban ang ako makapikigsaad sa bunyag, magmatinuoron ko. Pagunahuna nako niini, gibati ko ang Espiritu Santo. Busa bibalik ko sa tindahan o giuli ang kwarta ngadto sa tigulang nga nagbantay. Sa pagpauli nako anang adlaw, nindot ang akong gibati. Dasayod ko nga natuman ko sa mga sugo sa langit ng Amahan.
Ang pagpili sa matarong ning hingayuna mihatag nako og kalig-on sa paghimo og daghan pagmatarong nga pagpili o pagtuman sa ako mga saad sa langit nung Ama. Sige, Tomas ug Abi, mga bata sa tibuok kalibutan. Oo, kanimo pod, Ulysses. Hinumdumi kanunay ang mga pagkiksaad nga inyong gihimo sa dihang gibunyagan mo. Misaad mo nga mutuman sa mga sugo, mo hinumdum ni Kristo ug mudala sa ngalan ni Jesus, ug makabatod sa Espiritu Santo nga mutabang ninyo. Panganda mo alang sa maayo nga kinabuhi. Ang langit ng Amahan mo hatag sa tanang panalangin nga kikinahanglan ninyo. Sige, natubag bang inyong pangutana, Abi ug Thomas? Oh, Gyud, salamat. Maayo kaayo. Oh, maayo. Salamat sa pag-anhi. Sige, Tidshaw. Ulysses, bye-bye. Salamat kayo. Sige, kuyugan ta mo pa dong pultahan. Dali. Okay. Nindot kayo, di ba? Oo, nindot nga mang kaila si Elder Suarez o ang batang Ulysses usab. Tama, Gyud ka. Karon balik ta kay Payson ug Brianna. Salamat, Abby og Thomas. Gusto na akong mutuman sa akong mga saad sa Diyos sama ni Elder Suarez. Ako sab, laing paagi sa pagtuman sa atong mga saad sa Dios mao ang pagserbisyo sa uban. Sakto na. Mutanaw ta og video giunsa ni Jesus pagserbisyo sa mga tawo sa dihang naa siya sa yuta. Usa ka adlaw, si Jesus misakay og sakayan. Gihangyo niya ang mga mangingisda sa pagduso ngadto sa tubig. Mibarog siya sa sakayan ug gitudloan ang katawhan sa baybayon. Gisugo ni Jesus ang mangingisda nga si Pedro sa pagtaktak sa pukot ngadto sa tubig. Miingon si Pedro nga wala siya nakuhang isda tibuok adlaw, apan mosulay siya sa pag-usab. Nakakuha si Pedro og mga isda nga mipuno sa duha ka sakayan. Mihangyaw si Jesus sa mga mangingisda sa pagbiya sa ilang sakayan ug mosunod niya. Gusto niya mahimo silang mga disipulo. Naminaw ang mga disipulo samtang mitudlo siya sa langit ng Amahan. Mitanaw sila kang Jesus nga miayo sa masakiton, mipakita og ugma sa uban. Sa namatay si Jesus, gibuhat sa mga disipulo ang ilang nakitang gibuhat ni Jesus, sila mitudlo, miayo og mihigugma. Makatudlo ko sa uban, bahay ni Jesus, pinaagi sa akong sulti og buhat. Makaaya ko sa sakit nga pagbati sa mga tao, pinaagi sa kamabination. Makatabang ko sa pag-atiman sa mga tao nga nasakit o kabos. Mupakita ko og ugma sama ni Jesus. Nindot kanunay ang akong bation kun mo serbisyo sama ni Jesus. Ako sab, atong sugdan ng atong sulod nga kalihukan, nga konektado kayo sa atong gihisgutan. Atol sa kalihukan, paghunahuna og mga paagi nga makaserbisyo mo sa uban. Ang atong higalang si Pati, matabang nato. Nagtuo ko nga ganahamon niya. Mabalik ta sa craft room. Hi, Patty! Hi, Pati! Hi, Payson o Brianna. May kalingawan daw ka para namo. Magsugilin to gamit mga bato. Daw, makalingaw na. Mangita ko mga bato nga magsugilon kang Jesus. May daghan siyang bato nga gihimo, ingo alang sa tanan. Kay balo ka sa sugalinon sa Pasko sa pagtawo ni Jesus? Kay numdum mo sa mga istorya ni Jesus nga nagsakay og osna ngadto sa Jerusalem? Giila siya sa katawhan isip ilang manluluwas nga hari. Kausa nagampo siya sa tanaman, nipasan sa atong tanang kasakit ug kasubo, aron kita dili magantos niini. Gibuhis niya ang iyang kinabuhi sa cross sa pagluwas ug pagdala kanato pauli. Dayon si Jesus nabuhi pag-usab, kita mabuhi pag-usab tungod kaniya. Gimahal niya ang mga bata. Unsa kay pagbati nga makagakos kaniya? Kanindot niya, Ana. Salamat. Karon maghimo tag art gamit ang bato. Andam na ba mo? Oo, Sayon ra kaayo ang paghimo og bisan unsang hulagway gamit ang duha ka purwa nga bato. Tagas og lingin nga bato maghimo ta og tao gamit sa taas nga bato alang sa lawas ug ang lingin para sa ulo. Ganahan kong mogamit og nagkurbang mga bato duna kini emosyon. Isugulin nato ang istorya sa Biblia bahin sa papa nga midagan ngadto kang Hesus sa pag-ayo sa iyang anak. Sa pag-abot nila sa balay, patay na ang bata. Apan gibuhi siya og balik sa manluluwas. Maghimo kitag hulagway ni ana. Pangitag kinatasan nga bato, higdaan sa bata. Unya mangita tag taas nga bato nga himuong bata og paghigdaon siya sa higdaanan ug ang ulo lingin nga bato og pwede kang magbutang og unlan og napurma na siya kinahanglan ta og Hesus. Mangita tag taas nga bato himuong manluluwas.
Pwede kang mogamit og nagkurbang bato, og lingin nga mao'y iyang ulo, og dayon tingali mga tiil, aron siya magbarog, o magluhod niining mga kahimtang. Karon butangan nato siya og kamot ngan magkabot sa bata. Og kini ang ganahan nakong bahin diin sa miingon. Gamayng bata, barog, mibarog siya, nabuhi siya og balik. Unsay imong nahimo? Brianna, pwede imong ipakita? Kini si Jesus, og kini ang bata nga iyang giayo. Maanindot ka na. Lingaw, di ba? Payson, pwedeng ipakita ang imo? Oh, si Jesus kini og ang inyang kamot migawas kay siya gustong maayo niya. Misaltagikan sa unla ng ulo sa bata og naayo. Nindot ang inyong art. Nindot ni ang himuong espesyal nga regalo ngadto sa inyong minahal. Matag-adto ninyo sa gawas pangita og tagas nga bato og lingin nga bato idugang sa inyong koleksyon. Dapita ang inyong pamilya mga ubanan sa mga pangita. Makatigom ra mo og igong bato nga isugilon og daghang istorya. Timan bisan ang mga bato makapatunood kang Hesus kung tabangan sila. Wow! Nindot, Patty! Salamat! Walay sa pa yan. Makahimo pod mo ani. Pangita lang og mga bato og paghimo og inyong hulagway. Mao kini ang nabuhat sa ubang mga bata. Nindot kaayo na. Gusto na ako nga maghimo og ako Oras na para sa atong sunod nga bisita, si Sister Joy D. Jones, ang kanatibuk-ang presidente sa primary. Naanak kaha siya, agdali ta. Bye, Patty! Bye, Patty! Bye! Hi, Sis Jones! May abot gyud ka! Hi Brianna og Payson. Nindot kayo inyong pag-host karong gabi Salamat Sister Jones. Nahisgot mi bahin sa pagsunod kang Hesukristo og pagserbisyo sa uban. Doon na kay gustong isulti mahitungod niya na. Host, salamat Payson. Mga bata nalipay ko nga naa karon dinhi. Una sa tanan, gusto kong masayod mo kung unsa kamahal ang inyong langitnong amahan. Espesyal kaayo mo kaniya, ug matag usa ninyo dunay gahom nga makahimo og kalainan. Naghisgot man ta sa pagserbisyo, hinaot na sayod mo sa pagdapit sa matinabangong mga kamot nga gipadala diha sa Enero nga higala sa magasin. Mga bata, mahimo mong matinubangon mga kamot sa tibuok kalibutan. Atangi ang higala nga magasin sa tibuok tuig alang sa dugang mga ideya sa pagtabang sa ubang sama sa gibuhat ni Hesus. Gusto kong muhatag og pipila ka ehemplo sa mga bata kinsa nagserbisyo sa tibuok kalibutan. Una, gusto na kong hisgutan si Shiloh sa Pilipinas. Makigsulti siya sa bag-ong mga higala sa pagtabang mga bumbati nga naapil. Sa American Samoa, si Eta og ang iyang igsuon si Talay, mupaambit og pagkaon sa uban. Si Sophie sa Norpi mitabang sa paglimpyo sa baybayon duol sa balay sa ilang lula. Si Nathan sa Republic og sa Congo mutabang sa iyang mga manghud nga makaton sa pagbasa. Sa Uruguay, si Manggali mutabang sa iyang mga mama ug papa sa bulahaton sa uma. Si Eleanor sa Estados Unidos mitabang sa iyang mga silingan human sa Baguio. Si Porters ug Connor sa Portland mitabang sa paglitrato sa mga lubnganan aron makatabang sa uban sa ilang pamilya history. Si Victoria sa United Arab Emirates mipaambit na og video sa iyang mga kaugalingon ug igsuon nga mga nanganta sa Ako Anak sa Diyos aron paglipay sa iyang mga teacher sa mga classmate atol sa pandemya. O kini si Stella sa Ghana, 11 anyos lang siya, apan nakahinumdum siya sa mga mabisita sa iyang mga tigulang mga silingan o mutabang sa mga bulahaton sa balay. Kada usa sa mga bata nga akong gihisgutan nagserbisyo sama sa manluluwas, ug mahimo pud ninyo pangita og tawo nga nagkinahanglan og mga tabang, dayon sa pag-ampo sa paghimo sa plano sa pagserbisyo nila, ang langitnong amahan mo tabang nimo. Salamat usab Brianna og Payson. Salamat, Sis Jones! Salamat Sis Jones. Bye. Kita ta sa susunod. Karon mga bata, palihog hinumdumi kung unsa kamo namo kamahal og ang unsa kamahal sa langitnong amahan. Naginahminami nga magkita kan namo pag-usab sa primary.
Kay balo mo, nakita nako ang magic aning kwartuha. Ug akong suwayan. Gusto ko mo adto sa Tahiti. Ganahan ko ni ato nga mga istorya sa tibuok kalibutan. Makakat-on pa mo bahin ni Stella sa higala nga magazine. Ang pagdapit ni Sister Jones naausab didto. Ako dayon kadtong sugdan. Sige, hapit na mahuman ng atong sibya. Kaguulgod, dalira kaayo. Pero makalingaw nga makauban mo. Sa dili pa may mubiya, matanaw taog katapos ang mensahe gikan sa espesyal kaayo nga bisita. Makatag-an ba mo? Sigurado. Kini si Presidente Russell M. Nelson. Human maminaw niya mangantata sa panapos nga awit. Maninguha kung mahimong mahisama kang Jesus. Ug ang atong panapos nga pagampo ihalad ni Scarlett. Sige atong tanawon si President Nelson. My dear young friends, Pinangga nga mga higala, gimahal ko kamo. Kung makakita ko ninyo, magkunaw na ko sa akong mga apo sa tuhod. Nakahibalo ba mo nga sa akong pamilya doon na may sobra sa usagatos ka apo sa tuhod, ubos sa edad nga 12. Mahala mong bililyon kayo sila, sama ninyo. Manaot nga giganahan mo, niining espesyal nga kalihukan. Giandam gayud kinialang ninyo. Ang musika, mga istorya, mga video, mga kalihukan, maayo kayo. Nakakatun kita karon og pipila ka importanteng butang. Di ba? Gipahinumduman ta nga ang kadausan nato, minahal nga anak sa Dios. Paliw ginumdumi ka na. Kung dili ninyo ka na malimtan, masagubang ninyo ang bisan unsang problema uban sa pagtuog kaisog. Giganahan pod ko sa gisulti bahin ni Jesucristo karon. Nasayod ko nga ang paagi sa pagkaplag ug tinuod nga kalipay mao ang paglakaw diha sa iyang dalan. Ang uban ninyo nabunyagan o nakumpirma na. Nagpasabot ni nga mihimo mo og saan nga mosunod sa Ginoo o mo padala siya sa iyang espiritu sa paggiya ninyo. Huna-huna lang ang kahayag o gugma nga madala ninyo sa kalibutan isip pati doon na anong mga sumusunod ni Jesucristo. Karon, tingali na ginunghuna-huna mo na tungod kay mga bata pa mo. Dili mo makahimo og dakog butang. Naguna-huna siguro mo nga ang buhat sa langit ng amahan alang sa mga hamtong. Apan gusto ko masayon mo nga ang langit ng amahan, dili ingon niya na ang paglantaw. Ang iyang mga paagi lahi kay sa atua. Miingon siya, pinaagi sa gagmay og yano nga mga butang o makadagko nga butang ipahinamo. Ang Ginoo makagamit ninyo o kadausan ninyo sa pagbuhat sa iyang talagsaon og importanteng buhat. Unsa man ang pipila sa gagmay og yano nga mga butang, na inyong mabuhat sa paghimo og dagkong kalainan sa kalibutan. Makatabang mo og taong nanginahanglan. Makakaton mo sa mga pagtulunan ni Jesucristo o mutuman niini. Makapaambit mo sa iyang nasayran bahin sa manluluwas. Makasunod mo sa iyang mga sugo o mangandam karon sa pag-adto sa templo o mabunyagan. Alang sa inyong katigulangan. Kung mubuhat mo bisan asa niini, nagtabang mo sa langit ng amahan sa pagpundok sa iyang mga anak balik kaniya. Minahal nga batanong mga higala, mapasigarbuhon ko sa matag-usan ninyo. Nasayod ko nga ang langit ng amahan nagbantay ninyo. Gimahal kamo niya pag-ayo og ako usab. Niini ako mo pamatuod sa sagrado ngalan ni Jesucristo. Amen.
Langit-nong Amahan, magpasalamat mi alang ni ining adlaw. Magpasalamat kami ni ining nga Sibya alang sa mga bata sa primary. Og magpasalamat mi alang sa tanan nga miapil ni ining nga meeting. Og palihog panalangini nga makabaton mi sa espiritu sa tibuok namong kinabuhi. Og mahimo kaming lig-on og matarong og mosunod sa manluluwa sa mga magsunod kami sa propeta. Og isulti nako kini sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Time pa. Dili ni sa tahiri?